nga abay gitawag bersikulos Biblia nga ang pagkapropeta gasa usab na ngadto sa iglesia. Daghang ka-claim igsoon nga sila ang tinuod, pero actually wala nakasunod sa Epeso Kapitulo 4, versikulo 11. O usa sa ilahanan, nga diin nga aka sa tinuod na dapat na kay propeta. Now, din sa Epeso Kapitulo 4 sa versikulo 11 mga pinangga nagingon, og ang iyang mga gasa mao nga ang uban mahimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang ubang ebanghelista, ang ubang pastor o mga magtutudlo. Walay pare diya. So sa ato pa si Pablo nakikistorya na gasa ni sa iglesia.